up guys? So karon nata sa Vietnam. So wala ko nagkalo karon kay I'm hoping na makapalit ko og kalo din sa Vietnam New Era Cup. So wala ko nagkalo. Ito yun ako na wala ko nagkalo karon. So tara, let's go. So gikan lang mi nag-withdraw o 2 million pero kuan na siya worth 5,000 pesos ra na 2 million ina tinutong kuan guys pre ani sa immigration bitaw grabe kadaghan tao. So nag-pass me taas try 5 minutes sa mong linya nakagawas na mi sa immigration niya. Ang bayad sa pass is murag 800 pesos ata to or 1,000 to ang bayad sa pass. So worth it ra kayo kaysa maghulat ka 2 to 3 hours bitaw sa immigration. So mapag-pass na lang. So nanami sa kuan nag-clock mi og kaning Grab. So namo ngalan dito Loren Wong. So mo to amulatan dani ang Grab. So guys, nanami sa among stayhan sa Anpan Hotel. Unya mo ni among room. Luwag kay nakurat ko kay tulo ka bed, ado ka bed. Ya king size. Nani sa tambay dili lang diya ta matulog. Luwag siya eh. Unya 4 days kuan siya. 7,400 pesos. So, murag kuan na worth it ra. So, mura to nag-order mi og pagkaon sa Grab. Maghulat pa mi kay gutom na kayo. Ang oras sa Pilipinas kay alas 12:40 na. Dani alas 11:40 pa. So, mo to karon guys. Bye-bye.